Mga kapuso, karong buntaga atong hisgutan kining laing paagi o pinasahi nga pagpaint sanglit dili pintura ang gamit kun dili yuta. Paunsa kaha kini og unsa-unsa sab ang mga obra nga pwedeng mahimo gamit niini. Kana ang atong sayron karong buntaga, kauban ang soil painter nga si Salima Saway Agraan. Ma'am Salima, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag sa Likan sa Talandig Tribe. Ma'am, unang-una aron sab sa kasayuran sa atong mga kapuso karong buntaga, unsa ba kini nga soil painting? Kaning soil painting, o kaniyang pumaagi sa pagpaint gamit ang yuta. Dahil laing color sa yuta nga makita lang nimo diri sa palibot sa Mount Kitanglad ug uban pa napatikod sa Mount Kalatungan. Ma'am, kanunsa ka nahilig ni ini o nakatuon ni ini? Nabay ang nag-inspired nimo? Naka-inspired sa ako is, una, beauty sa nature. Dayon, beauty po din. Ikaduha, beauty sa kultura. Then, ang ikatulo, ang akong magulang nga, si Waway Saway. Muna mga naka-inspired sa ako magpadayon o magsugod og paint. Ma'am, apan katong bata pa ka, unsay experience mo, ma'am? Naga-paint na bagayod ka, naga-drawing na bagayod ka? Oo, ga-paint na ko mga 8 years old ko. Gamit na ako una watercolor. Dayon, ang story is, nakoy isa ka paborito nga kuan, storybook nga bahin sa katukan. So, na-appreciate na ako ang iyahang hulagway sa langgam nga nagkaon ng grapes. Sukod adto gipraktisa na ako nga mag-paint. Gipaint na ako siya, naawat na ako siya, 8 years old ko. So nakita ni Maniwaway ni nga painting, iya kong gi-encourage, nakita niya, na-appreciate niya, iya kong gi-encourage nga, akong ipadayon. Anto dadto, high school ko, nagpadayon ako og paint. Dayon, abot na ako 14, akong magulang, na siya nga, unsa ka ha, maayo kong magkuan ka, itry nimo ang gamit ang yuta. Kay ang yuta, abunda man sa amua, niya, di na nimo paliton. So, mo magyapon kay makamansa man siya. So, ni-try pod ko, hantod na-discover na ako nga, mayo dahil siyang pangkulay. So, sugod adto, wala ko na ako biyaya ang soil, hantod karon. So, bali, magduha na ka dekada nga, soil painting ako ang gida-diskubrihan pa unsa iyahang capacity as a medium. Ma'am Salima, unsa pod ba kalisod ang paghimo og usa ka obra? Pila ka oras o adlaw ang imuhang ginagahin aron makahuman ka og usa ka proyekto? Depende sa kadakon sa akong proyekto. Usually pag ang akong painting mga gagmay lang, it will take mga 1 week siguro ay mahuman. Depende pod sa daghang detalye. So nakoy mga artwork na daghang detalye, so it will take more time, so mga 1 to 2 weeks o simple lang mga 3 days to 1 week. Dayon, usually nako mga masterpieces para sa nina sa akong tuyo karon. Kuan ni siya. It took me 1 month para mahuman siya. Ma'am, unsa pod ba kasagara ang imuhang mga hulagway nga ginapaint gamit ang yuta? Kasagaran, ang ako yung forte is like mother and child. Mao na akong paborito kay sukad sa kuan bata pa ko kanang na siya kuan sa ako kanang na-appreciate na ako iyang simbolo. So sa tribo daghan sad ko usahay mga artwork na represent siya kasagaran women and children, mga babae o mga kabataan sa tribo, mga butang nga adunay simbolo sa kultura. Pareho sa kaning mga gods and goddesses, mga diwata, mga myth stories, mga legend characters. So muna kasagaran ako ang subject sa akong mga paintings. Related lang sa Talandig belief systems. Ma'am, sa imuhang mga obra, unsa ang maingon nimo nga paborito nimo o ngano sab kini ang imong napili? So far sa akong mga artwork, isa sa akong mga favorite is kaning The Flame of Apo Banbanuga Bagyasan. So guys, good ni siya og balance principle o makita nimo ang belief system sa Talandig tribe ani nga painting. So naasad siya integration sa
epic stories of Apo Agyo, one of our indigenous hero nga ni fight against the colonizer sa panahon nga naapa siya. Ma'am, unsa ang nahimo nimong sekreto o pamaagi nga nahimo kang malampuson nga soil painter? Siguro dedication lang, passion po na ako siya. Tapos patience, number one is patience. So kung wala kay pasensya, kaning daghang mga kaning mo interrupt sa imuhang proseso sa imong pagtrabaho. So kung kay pasensya di mo man yung art. So number one is the patience. Kinahanglan dedicated pud sa passion nimo. Ma'am Salima, gawas kanimo aduna pud bay ubang miyembro sa tribo nga nagatuon o naga-engage into soil painting? Oh, daghan mi nga gatuon ani. Sa among community at least nami mga 30 visual artists. Sa soil painting nami karon mga more than 10 miga paint. Sa music aspect pod daghan pod mga bata tapos mga gagmayng bata pod dayon. Ma'am, sa imuhang tanaw unsa ka importante kining visual art sa paghatod og mensahe ngadto sa komunidad sama aning soil painting? Para sa ako, dako kay ni siya dako kay siya nga gamit para aron mapatod nimo ang imong mensahe. Kay kuan man siya gawa sa organic siya nga material. Gadala siya og butang ta bandera sa ato ang pagka-Pilipino, pagka-indigenous diri sa Pilipinas. Lastly, ma'am, unsa imong mensahe og tambag sa mga kapuso viewers nga buot sab makatuon ni ining soil painting? Sa ang gusto makatuon sa soil painting, welcome mo sa among community sa Talanding Tribe. You can contact us through Facebook and we have also Facebook page niya. Pwede mo mag-inquire kung unsa mga proseso. Pwede sa mo bisita sa among community kay daghan man mi artist diri nga pwede mag-facilitate. Daghang salamat, Ma'am Salima, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi, ma'am. Salamat. Salamat po sa inyo tanan. Kini ang At Home with GMA Regional TV.